virtual na ka mag-drive. Oy, speaking of drive kagay Art, last week na-issue man nato dire about atong naay netizen nga gireklamo ang taxi driver nga happy kay ni siya, pero in fairness nagkasinabot naman sad sila, okay na sila. Karon buntaga kay kita diri kagahi, sige naman tag istorya about sa mga rights sa mga pasahero ana, di ba? Unsa ilang mga rights dapat ana. Kanilang karong buntaga atong gi-invite mismo ang atong regional director sa LTFRB kay atong isgutan what if kung ang taxi driver mo agrabyado. Ana atong Kung unsa po sila ang dinaog-daog. oo. Kay for example lingato wala pa lang takabalo kung unsay story gi-post na rin ang naong sa taxi driver sa kabalo na ka sa netizen bisag wa kabalo sa story. Mo judge dayon ka ingnon din nimo nga kawatan ka nga tao usa ka na ka kriminal. Si Loy kayo ta kung professional pa to na itabo kung doktor pa to na din to'y hashtag no to doctor shaming ana dayon wala man tay nakaduo nga no to taxi driver shaming wa man tay nakita nga no. Tapos what if kung pwede ba gyud mo balibad pod ang taxi driver pre nga na kung for example lang what if kung hubog kayo tapag tanaw sa driver mo rag basig magsuka lang ni isa kong unit or basig wa ni klaro basig di niya di kubayran ani pwede ba mo balibad ang taxi driver kana mga issue Or what if hubog yun siya, hubog. Kunya, pasensya sa mga nangaon diha. Kunya kaning hubog, usahay, nasubraan na, pak, nidigwa. Correct. Unsao man nato. Pwede ba na mo charge po ang taxi driver ana or ang PUG driver? Kay alangan naman ang pagpanglimpyo sa jeep o sa taxi. Kana tinood na siya. Makaw ba na to karon? Sa way paglipod-lipod in fairness Live and alive. Live and alive, makaw ba na to ang atong regional director sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Walang kupas-kupas ang pogi nga si Sir Aminuddin Guro nga gahi. Boss, good morning. Director Guro, assalamualaikum. Mapiya ka pipita. Alaikum salam. May buntag sa tanan, may buntag Art o may buntag Bernie. Sa long time, wala ta magkahinabi. So, may buntag sa tanang monitor sa atong 93.5. Yes. RD, hindi yung nakikita yung kapogi mo dahil nakamask ka. Oo, kasi kahit na tayo ng bahay, kinahalan naka-pismas tayo. Naka-pismas tayo. Yun minimum health standard na sinabi ng ating mga health experts. Kailangan to kasi marami na yung mga kaso dito sa Cagayan de Oro. So we must be very, very, very careful. Okay. RD, simulan natin to RD. Kasi sabi ko kay Kagahi Art, ito pag-usapan natin, what if naman kung medyo ang taxi driver naman ang medyo agrabyado? Pwede ba yun RD yung sample ni Kagahi Art kanina? What if kung medyo lasing yung pumara? Baka sa loob, baka pasintabi sa nangaod. Pwede ba? Pwede bang, example ako si taxi driver, Director Guro, hindi kita pasakayin dahil lasing ka. Pwede ba yun? Pwede. Nasa judgment call naman ng ating mga taxi driver. Kung sino-sino yung pwede nilang isakay at saka kung sino yung hindi nila pwede isakay. Ayun. Kaya yung mga driver natin, nakapag-aral yan sa ating Drivers Academy. Alam nila yung terms and conditions ng kanilang practice. Baka ireklamo sila RD na choosy sila ng pasahero. Well, kung choosy naman, limbawa, may pumara na Pinoy, doon sa unahan na ay foreigner niya kaya Pinoy pili niya foreigner, so ma-charge na siya og discrimination o refusal to convey. Nahitabuan na nga nagpara ang sa kaning atong mga kababayan niya, nakita niya nga adunay foreigner nga nasa unahan mo para gyapon mas gipili niya foreigner kay dollar. Burn, mas grabe ni director. Mas grabe pa ni director kaysa kanang sa foreigner. Naay sexy dito sa unahan, ang sexy gyud nagikuha Burn. Mas mubuog saya kana. So nireklamo dahil tong lagom og ilok, lagom og kanang paa. Wa ko niya pasakya director. Sama na director. Kaya mas kipili niya itong hamis o miniskirt. Well, pwede na i-complain sa itong opisina. Natay hotline, naputay Facebook page sa LTFRB.
pwede gyapon nga walk-in dito sa opisina. Kuha nila ang description sa sakyanan ug unsa nga violation, unsa nga adlaw, unsa nga oras ug kisa katong kuan. RD, Yes. ito yung isang situation. May pasahero pwede daw magreklamo kung ang taxi driver kulang ang sukli. Pero ang tanong, what if pwede ba daw ang taxi driver ang magreklamo kung yung kulang ang bayad ang pasahero? Depende nga po na sa driver. Pero kung puyoon sa atong mga driver, nga nang dili sila magpasukli, no? Labi na ka ng buntag sa'yo, violation niya po na, no? Pwede man nga atong taxi driver, mangita sila og for example, sa gas station nga magpasukli dito. Pero kung puyoon yun, nga kunwari, walay sukli, palangan-langan, so pwede nga po na sila i-complain. Pero ang problema kung ang What about pasahero, ang pasahero may unsa kulang nga, ang bayad. dong kulang kog gis dong pasaylo mo na gini akong kulang yung kog 20. Kanala ko ibayad sa mo kay kulang na. Paano 'yan? Kung kulang po ang pliti sa pasahero, nana sa driver kung iyang sa tawagan muingon ng pasahero nga kulang akong patog 20, anyway, ako yung cellphone number, kuha lang sa akong tinig kay ikapliti. Pero kung dawato sa atong driver nga kulang, it's better, no? Kana siya, kayuhan dyan po na sa iya. Director, balik ka na to, Director, katong nahitabo last week, katong issue nga attempted kidnapping o nya na resolve raman to nato. Kanang unsay imong judgment ato, Director, miscommunication yun to o naagyo daw ba plano? Sa akong pag-imbestiga, no, kay gipatawag na gid na po ang driver. Ang complainant wala na kay patawag kay na settled naman dito sa Bula Police Precinct ug sa atong barangay chair, no. So according to the driver, miscommunication kay katong kasakay katong si nila natungan no, ang duha ka babae. Ako sa aton nakainom daw. Then duha ka direksyon ng ilang gitudto. Ang usa dito sa Ipunan, ang usa po dito sa sentro, no, city proper. So nagkalibog ang driver asay ang kuha na tundua. So ang nahuna-una sa driver, ang kuha niya katong pasahero nga mura og kini wala mahubog, hubog ka, no? So dito sila gipaingon sa syudad. Then katong paingon sa Ipunan yang gikasapan katong driver ngano daw nga wala siya mutuo. So nakalibog ang driver, murag naay miscommunication. Hantod nga nanawag katong usa ka pasahero sa iyang bana. So diha dayon gipakanaog sa driver katong duha ka pasahero. So entonces, Director, miscommunication jud to. Yes. Naay miscommunications. Okay. Kagahi Bernie, balik ka na to kini sa LTFRB. Director Guro, sir, no? Nga daghan po mga netizen nagreklamo ron kay sa mga PUJ murag nawala na daw ang social distancing. Labi na po kani mga pati sa mga city bus nga operations. Naabay nag-abot ang reklamo diya sa inyo, ha, Director, sir? Yes, daghan kayo, no? In fact, sa atong Facebook page sa social media, nakita nato ang mga sakyanan nga wala gyud sila mag-obserba sa atong gipatuman nga minimum health standard. So kana gipatawag nato ang operator at tagyan ng sakyanan. Unsa gani ang sanction ana Director? Unsay sanction gani ana? Unsay penalty ni ana sa mga supak sa mga minimum health standard sa PUJ o sa PUB nato? Ang first offense na is 5,000, no, Art? 5,000 pesos. 5,000. Then ang second offense is 10,000, 10,000. Then ang third offense, 15,000 with 30-day suspension sa ilang franchise. Alright. Ubay-ubay na yung mga penalize na Art. RD, Nanay na penalize sa Director? Yes. Grabe, no? Second offense nga nakapinal silang 10,000. Sa mga jeep karon RD, unsa gi dapat di katong silupin matag kilid. Unsa pa ilaing pang mga protocol dapat sa mga kuan sa mga jeep karon?
natay gitawag burning 7 commandments. Okay. Gawas itong partition, no, katong plastic, permeable plastic nga ibutang in between passengers. Kinahanglan nga pasahero nakasuot sila og face mask, Okay. face shield, o kaning dili sila mo tawag o mo dawat sa ilang cellphone sa sulod sa sakyanan o di gyapon pwede mukaon sa sulod sa sakyanan. Katungod ang driver na dili nila pasasin ang pasahero nga adunay asymptomatic o adunay medyo taas-taas ang ilang bandit temperature. Unsa na ang conductor magdalag temperature up before ka masulod? Init ba ka? Dito sa atong mga sa atong mga bus terminal, doon tay footbath dito, no? Dili gyapon saka ang pasahero nato kung di sila mo tunog sa ibutang footbaths, no? Okay. O natay thermal scanner. Thermal scanner. Okay. Ardi, balikan sa nako yung taxi kay nauso man gud karon tungod ning pandemya, nauso ning pagbuhi-buhi sa iro. Ta kani laging sa una kaning askal raman tani sa una wa man gina mauso ng uban-ubanon ginang iro tungod man gud ani laging para burag pa sosyal ta karon. Ang pangutana sa naman gyud nag-PM nato diri nga taxi driver. Kung pwede ba daw mo balibat ang taxi driver nga di niya gusto nga naay hayop nga ipasulod sa iyang taxi. Pwede ba na, Director? Regarding Berlin, no, natay guidelines, no? Natay mga pagdiya pag allowing the pet animals inside the public utility vehicles. Una niya na pwede balibaran sa atong mga taxi driver kung ang iro is walay kining animal diaper, no? Diaper. Okay. Yes. O kanang wala gisulod sa yung cage, no? Animal carrier. Or walay leash, walay higot. Oo. O kanang i-maintain ang kalimpyo o sanitation sa atong mga So pasabot, Director, regardless kung unsa na hybrid ba nang aerodili, pero sa ngalan kung imo lang gibit-bit, wala nakadayaper, wala nakatangkal, moingon siya nga, sir, ako ra man siyang sabakon diri. Dili gina pwede mo balibad ang taxi driver ana. Yes, pwede mo balibad ang atong mga taxi driver kay adun na po'y tendency nga basig kalit lang mangihi dito. Tinod. Manimaw dito sa sulod, niya mapurisyo ang atong mga taxi driver. Mo din ang taxi ni Lito nga medyo na nanimaw na pong angso, Bern. Mo ng taxi ni Lito Inglesero nanimaho na. Kaya Bern, nakay wa may balaan labot sa LTFRB, Bern. Kani at least Director Guro. Bern, makita di mo na, Bern, ka na mga bus, mga sakyanan, Bern, nga gahatod sundo og mga frontliners. Correct. Director Guro, we would like to commend you og amo mong daygon diri mismo sa gahi ni Bay. Kay gina-subsidize di ay sa LTFRB, Bern, ang kita anang mga public utility vehicles or public utility buses nga gasundo og mga frontliners nga libre. Wow! Libre. Example, ikaw Bern. Nakay PUJ or PUV or taxi or van. Kanang pampasahero. Unya, Bern, ikaw ni voluntaryo nga kada adlaw, ikaw ang maghatod sa mga frontliners sa ilang opisina, sa ilang ospital. Ang LTFRB, Bern, maoy magbayad nimo. Director Guro, paki-explain daw namo anabi kay grabe kay naka nindot kay gihimo sa LTFRB ba? Art, salamat sa kayo sa pagsampit ana nga programa sa atong DOTR LTFRB mo nang gitawag nga service contract program na ilibre sakay ang ato dili lang sa atong mga health workers kundi pati mga APORs, no, kaning authorized personnel outside residence. Libre na siya provided nga magpakita lang sila sa ilang mga identification card. So dili lang APOR dili lang health workers hasta kining mga APOR na natay gi-establish nga ruta from Gitagom going to City Proper. O dinipod sa east portion sa atong region ang
Taguluan, no? Taguluan going to city proper unya. Mulabay na sila sa tanang mga hospitals dinhi sa atong syudad. So, ato kanang istoryahon pod ang mga administrator sa atong mga hospital nga utang ta dito og notice nga ang tanan nilang mga workers adunay schedule of trips nga mulabay dinhi ang usa ka booster o usa ka public utility vehicles nga ipasakay ang atong mga health workers nga walay bayad. Wow, very good. Nakita mo na, Bert? Kulba. Pagsilbi na ang mga driver o operator, siyempre wa man kikita ana Bert kay imo man gilibre. Tama. Unya bayran sila sa LTFRB. Yes. Gahi kayo. Mo nang gitawag na to nga performance based, no, ang atong mga driver aduna sila Android cellphone nga gamonitor pod sa atong central office kung pila ka kilometrahe ang ilang nadagan o pila pod ka oras. Kanang Kaysa direktor, atong direktor. Mga unsa pila ka dako kaya ko naibulaan sa ubang mga region na ay usa ka driver burn ha. Driver burn ha. Mukita og 80,000. Kanang isa ka bulan tungod kay iyang hatod balik sa mga frontliners ug sa mga government workers nga way mga sakyanan ha. Diri sa Region 10 Director nana po ba yung anak po nga nakadawat po? Nanatay gi-endorse nga 471 drivers nga makadawat na sila sa 20 to 25,000 ngayon. Tanawa ba? Gawas atong per kilometer, no, nga nadagan sa ilang mga sakyanan. So Ano pinay na per kilometer, Director? Yes, doon na tayo sa bases, 84 pesos per kilometer. Ooh. Ang ibayad sa atong gobyerno sa operator o sa driver. So magbahin na sila 70% sa operator o 30% sa driver. Ba? So, On top sa imong ihatag sa ilaha kada bulan. Ang payout na art, no, every week na siya through GCash. Weekly. Ba? Weekly. Director, Director, kanang naapod may biya sa kinan ni Bernie. Pwede ba naman na i-enroll dito sa natay mga guidelines, no? Kinalan ang sakyanan adunay prangkisa, ang driver adunay driver's license. Ug ang driver pod walay ingon nga 2 years nga violation o aksidente. So kani mga driver Director, unsang mga klaseng sakyanan man ni siya? Bus, van, pwede po ang taxi ana mo voluntaryo? Dili pwede ang taxi, ang i-allowed lang is bus, Okay. UV van, kanang mga shuttle van, UJ o kani pong mga minibuses o boosters. Wow, dalaygon kayo ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Very good. Kagahi, mga kagahi. Grabe. Very good. Salamat ana Director Guro og LTFRB. Good morning sa tanang mga empleyado sa LTFRB nga Mabuhay gahatag mo. og suporta sa ato mga drivers ug operators ilabi na karong panahon sa pandemya. Alright. Dagan salamat kay sa imong panahon. Mensahe Adi. nimo Director Guro para sa tanan labi na sa mga tsuper, mga sumakayay labi na para nga maprotektahan ang matag usa panahon sa pandemya. Okay, sa atong mga driver nga ni Abel aning service contracting program, no, kaning libreng sakay, mamalihog ko nga permi na ninyo i-upload, no, i-on ang inyong mga GPS, inyong mga smartphone. Kay kung dili gani, dili mo ma-monitor sa atong system manager sa central office, so niya dili mo mabayaran. So regarding po the art, no, Bernie, sa atong mga katawhan nga usahay mag-upload, no, sa atong Facebook page. So akong warningan nga be careful unta sa pag-post sa atong social media. Kay namang usahay nga matarnis, no, ang atong reputasyon sa atong mga driver, labi na sa atong mga transport cooperative. O mayong buntag kaayo, no? Salamat. Director Aminuddin Guro, mabuhay po kayo at mabuhay po ang LTFRB. Maraming salamat po. Tayong lahat. At assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. There you go, ang atong Regional Director sa LTFRB Region 10, Aminuddin Goro. Oras, alas 7:30.